Okay. So karon akong ihatag ninyo nga kining katekism ang kining very common kining kabahin sa mga larawan. Okay, so nakinahanglan kini tungod kay gidasig kita sumala ni sa kung gayong ganiha si Saint Jerome, si San Jeronimo nag-ingon siya nga ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Ug matod po ni Saint Cyril of Alexandria, I am not worthy to be called Catholic if I cannot defend my faith. Dili ko angay matawag og Katoliko kung dili ko kamaong modipinsa sa akong pagtuo. Pinakanabiron karon ang kining mga rebolto o kining gibati ko sa itong mga kaigsuonan. Dili nato sila kontra ha, atong mga igsuon gihapon sila. Nya ang atong himuon is pagtubag ra gyud. Muna niyon nga ang mga Katoliko nagsimba og mga Dios-Dios. Gumikan ng atubang man sa mga rebolto. Ang pangutana, tanan bang rebolto Dios-Dios? Kanang moingon sila nga dili ka mo magbaton og laing Dios. Higugmaon ang Dios labaw sa tanan. Insakto ang kanang sa Exodo 20 bersikulo 3 sa 5. Ayaw kamo pag yukbo sa bisan unsang Dios-Dios ni magsimba niini. Ikaduha, ayaw kamo paghimog mga larawan. Yung saon nato ni nga naon tay mga larawan. Panalitan kung aduna tay atong igsuon nga pastor sa pikas nga simbahan. Kung pangutan-on kita, unsa na atong itubag? Unsa atong pagtubag niini? Dili man ta puding mo tubag og kanang kuan, ang atong tubag dapat ano may kalumo nga kasing-kasing. So ato siyang tubagon pinaagi pod sa Biblia nga ilang gidala. Dili tubagon pinaagi sa pribadong interpretasyon nga imuhang kaulingong hunahuna. Unsa man kining mga larawan nga gisupak sa Ginoo. Ang kining larawan nga gisupak sa Ginoo gitawag kining idolatry. Idolatry gikan from the Greek word idololatria. Idolo means idolon or image. Kanang larawan gid ba? Latria means worship. Larawan di gisimba gyud. Kana yung ilagi nga Ginoo ang larawan nga tapok sa bungbong. That's an idolatry. Muna gipasabot dire nga perting laguta ang Ginoo. Nya kinsa man ang responsable nga buhat niini? Kita ba? Dili kay atong timan-an ang word nagigamit sa Ginoo nga ayaw kamo pagsimba. Dili na siya progressive tense. Kana ba bang umaabot pa ba? Not progressive. Kay nahitabo naman ug dili po progressive nan dili gid kita ang ipasabot. Kay kining Exodo kani adto pa man umaabot pa. Pero kay past tense adunay naghimo niini. Kinsa man ang mga pagano? Kinsa man yung mga pagano? A follower of a polytheistic religion. Kanang mga tao kaniadto nga wala makaila sa tinuod nga Ginoo. Katong mga pagano. Kinsa man ining mga imahen nga gipasabot sa Biblia nga dili ipa simba, dili ipa yukbuan. Unsa man ning mga imahina? Kinsa man ning mga imahina? Napangutana. Sabra, nagsimba man og ibawal man giingon sa Exodo 20 bersikulo 3 sa 5 kadili maghimo og larawan aron simbahon. Brad, nasayod ba ka og unsang mga Dios-Dios ang ipasabot sa Biblia? Nasayod ba ka og unsang nga mga Dios-Dios o larawan nga gimension sa Biblia sa Ginoo? Kana nga mga klaseng mga larawan wa ginani nagihisgutan. Ang gihisgutan hinuon kini atong larawan sa altar. Larawan ni Mama Mary, larawan ni Hesukristo, larawan sa mga unang mga Kristiyano kaniadto ni San Pablo, larawan nila ni San Pedro. Wala man nila mao nila ipasabot hinuon. Wala man gimension sa Biblia. Nabay larawan nito Mama Mary gisutan sa Biblia? Wala. Kundili ana adi ay larawan gyud nga diin mao'y gimension sa Biblia. Og naadto na gyud makita talantawon ta mo. Kining larawana una mao kining gitawag si Amon. Ang kini siya si Amon. Ang Diyos sa Israel miingon, silutan ko si Amon. Kaya ilang man giilang si ilang Ginoo, kini si Amon. So pasabot ni ana, ang silutan kadtong mga ilang giilang nga Dios number 1 is si Amon. Panagway ni Amon. So makakita mo ani, i-search ninyo Jeremias 46 bersikulo 25. So naayos na di ay gipasabot. Dili kini atong mga larawan. Unang atong mga kaigsuonan nga dili Katoliko, ato na silang matubag pinaagi sa ebidensya. Dili pinaagi sa kanang opinion lamang. Ikaduha,
kini si Baal. Oh, mabasa sa Hukom 2:10 ngadto sa 13, si Baal. Kinsa man ni si Baal? Diyos-diyos sa mga taga-Kanaan. Sunod, kini si Baal Power, Baal of Power. Mix means Power, lugar ng Power ha. Baal, naay Baal nga ko, ana po'y Baal sa laing lugar nga Power. Yang kinsa man ni si Baal Power? Nga dire. Samtang nagpuyo ang katawhan sa Israel dito sa Sitim, ang mga lalaki nakikhilawas sa mga babae dito sa Moab. Ang maong mga babae nagdapit sa mga Israelita sa pagtambong sa mga paghalad alang sa ilang mga Diyos-Diyos. Ang kalahian sa nagsimba og Diyos-Diyos kay adunay mga laway nga mga buhat atubangan sa larawan. Sa giingon dire, makikhilawas sila atubangan sa larawan. Mao nay laway mo nang suko kay ang Ginoo. Dili kita. Kung ang atong mga kaigsuonan, ato po silang tubagon, pinaagi na po sa mga ebidensya o mabasa sa Biblia, aron, dili po, aron makakapon sila na dili di ay tanang larawan, Diyos. Ting daghana, o kanin si Baal si Bab, Mulok, kini si Mulok, amo ni dagway ni Mulok. Ang hari 11, versikulo 4 nito sa 5. Kinsa ni si Mulok? Dire, ayaw usab pagtugot nga ang usa nimong kabataan ang sunugon aron ihalad kang Mulok. Gawas sa malaway, aduna po'y dinautang nga buhat nga magsunog sila og bata, patayng bata, sunugon at tubangan sa larawan. Unang giingon ang Ginoo nga, silutan ko katong magsimba og mga larawan. Kay kini may gisilutan. Kay nagdi ay adunay laway kay buhat at tubangan Dios mga larawan. Una ang gipasabot di ay dili Katoliko. Kani adto pateti lugaya. Dagon, Judge 16, Hukom, Kapitulo 16, versikulo 23, Dagon, ngalan sa usa sa ngalan sa Dios, si Dagon. Amo ni siya. At least makakita ta ni ini, dili ta ignorante nga diin. Sa unsa ko na yung giyong Dios? Tagay ko ko bersikulo kana yung giyong gikalukutan ba sa Ginoo nang mahal nga biri. Di kuno kaniingon man ka nga nasay ba kag unsa nga mga Dios ang i-mention? Ug mingon sa nasayod tagay ko bersikulo nga diin nagtug-an na kining larawan gi-mention kini sa Biblia, gi-mention sa Ginoo nga diin ipabuak, ipagupok. Daghan kay mga larawan kani adto, pero walay usa nga gi-mention sa uban pong atong kaigsuonan. Kani daghan kay si Tartak, si Nibhas, si Anamilik, si Adramilik, daghan kay mga larawan kani adto. Mao na mga larawan ang gi-mention sa Biblia nga Dios. Dili ang ato adi ay munang sila ato ra pong pasabton nya muni na makita ninyo Exodo 32 bersikulo 2 hangtod sa 3 nga ang mga tao niampo ni simba sa larawan nga baka niyukbo sila nagyukbo sila kini mo gipasabot kinsa man ni nga baka hinimo kini sa usa ka pare kaniadto sa mga Hudiyo, sa mga pagano, sa mga Hudiyo nga si Aaron. Ingon siya nga dugay man kay nauli si Moises. Kay si Moises gasuroy-suroy sa kabukiran. Ni ana ang mga tao, ano sa apaman mo uli sa Moises? Aaron tagaay kami og pailha kami og Ginoo, tagaay kami og Ginoo. Niingon si Aaron, ang bina inyong mga aryos, mga singsing nga bulawan. Uto nga ang singsing ang bulawan ug ang aryos giluto ni Aaron sa kalaha. Samtang napanulayan, napurma siya og baka. Muni ni ang gold nga baka. Pagkakita sa mga tao, perti na rin ng puay. Kaya natuo sila ang maunay Ginoo. Maunay gipasabot kaniadto. Munang karon, kinahanglan kita nga masayon. Sumala sa ato ang Ebanghelyo ng ingon gyud nga pagkabuang ninyo. Kadugan na ang mga sinulatan ko hapon kasabot. Naa sa Ebanghelyo karon. O si Tamos, mabasa sa Ezekiel. Tamos. Daghan kay ni, daghan kayo nga mga si Astarte, Diyos nga babae. Muna giingon dito, dili ka mo maghimo og dagway, bisan unsang butangan o sa langit, ni dagway sa mga lalaki o babae. Kaya po si Astarte, babae ni siya. Kinsa man ni si Astarte? Gisimba sa Eastern Mediterranean area, Hebro, Ehipto o uban pa. Diyos sa sexualidad kato kung inaw kaniha. Na mag-sex sila tubangan sa larawan. Na po sila Diyos niya na law ay kay mga buhat. Dili pa na mo si Astoro
mao na siya. Lahi nga termino. Mao na siya. Astarot. Astarot to siya. Dayon unsa may gisulti sa Biblia kabahin unsa may gisulti sa Biblia kabahin sa gibuhat sa mga rebulto sa mga pagano. Ang tubag diha sa unang Korinto 8:4. Ang mga Diyos nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Muna gipasabot sa unang Korinto 8:4 gipasabot ni San Pablo. Example, ang katokong gipakita ganiha nga mga larawan kang Amon, kang Mulok, kang Dagon, Astarte. Mga larawan kadto nga bunga lang sila hunahuna. Naghimo sila ba? Buot pasabot nagrepresenta sa butang nga dili tinuod kay ngano gingalan-ngalanan ra Manila. Dili na siya tawo nga ni-exist sa kalibutan. Walay Mulok nga tungha, walay Astarte nga natawo sa kalibutan adunay rehistro. Wala. Ang mga Diyos di ay kani mao na siya nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Apan ang mga larawan ni Mama Mary nagrepresentar sa pagkatinuod nga Mama Mary. Larawan ni San Pablo nagrepresentar sa pagkatinuod nga San Pablo. Larawan ni Jesucristo nagrepresentar sa tinuod nga Dios. Muna mga igsoon nga atong timan-an ang mga gikinahanglan nato nga atong mahibaluan. Nya unsa larawan nga gitugot kay kadto atong gisgutan ganiha nga gipakita mga gibawal man tong larawan. So kung naay picture nga larawan nga gitugot, na po picture nga larawan nga gidili, aduna po picture nga or aduna po larawan nga gitugot. Ya unsa may larawan nga gitugot? Ang larawan nga gitugot gitawag kini sa icon. Gani agatong ganiha idol. Kini siya icon. Ang gidili timan-i idol. Ang gitugot icon. Icon which means from the Greek word icon. Buot pasabot likeness, kapareho. So buot pasabot kana nga larawan nagrepresentar or kapareho ni San Pablo, kapareho ni Jesucristo. Lahi sa Dios nga kana nga larawan walay girepresentaran. So ato na masabtan. Duha ka mata ang larawan, idol o icon. Nya unsa maning mga gipantugot. Exodo 25 bersikulo 18 ngadto sa 20. Makita ginato nga ang Ginoo nagpabuhat og larawan. Larawan sa kirubin. Sa isig katungoy sa tabong sudanan paghimog duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan. Usa sa isig katungoy niini himo gayon ang kirubin nga unay gayon sa tabon. Nagpahimo di ang Ginoo og larawan. Kay kung atong i-general ang pagsabot nga diin bawal gina paghimog larawan. Ay naapil ang gihimo sa Ginoo nga kirubin. Dili na to i-general. Kung adunay gidili kani adto, aduna po sa gitugot. So kining kirubin larawan sa anghel nga adunay mga pako. Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. Ang bongbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa portahan gikulitan og mga larawan. Buot pasabot ang tinuod nga simbahan adunay mga larawan. Bisag mo adto mo sa syudad, iba pakikisami giimprintahan og mga larawan. Ato simbahan adunay larawan. Kay di kini kagikan kani ato sa una pang testamento, ang simbahan adunay gyud larawan. Nga isip visual aid kanang makita siya. Dos Kronikas 3:7 gihaklapan niya ang tibuok templo og bulawan, ang mga sagunting, mga bakanan, mga bungbong ug mga pultahan nga larawan. Puno og mga larawan kaniadto ang templo o kon simbahan. Okay, so gihisgot man ta og larawan ni Jesucristo. Diya sa Números 21 bersikulo 8 hangtod 9. Si Moises sa Ginoo paghimog larawan sa bitin nga bronse. Ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakan og bitin dili mamatay kun maka tan-aw niini. Dayon diha sa amo ni larawan sa kuano. Larawan na tumbaga or kun bronse. Ang bitin gi siya. Nang kun i-general na to pag sabot nga bawal ang pagbaton og mga larawan ay nasayo pud si Moises. Mismo ang Ginoo nasayo pud di ay. Kung ato silang sundon pero dili kana tinuod.
Diha sa Juan 3, versikulo 14 ngadto sa 15. Sa mga giisa ni Moises ito sa kamingawan, ang bitin nga bronze nagibutang sa tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Aron ang tanan motuo kaniya makabaton kinabuhing walay katapusan. Ang anak sa tao giisa usab. Kani adto ang giisa sa cross mao ang bitin. Karon ang giisa mao na ang anak sa tao nga mao si Kristo. Kani adto ang Ginoo, pwede ba siya nga mo luwas sa katawhan nga napakagbitin nga manaog sa kalibutan? Pwede gyud. Paano man tayo mahimo kung pagbuot niya magpahimo siya og larawan nga diin mo ay instrumento sa ilahang kaluwasan sa sakit nga pinaakan og bitin. Ingon ni ana pud aron adunay visual aid o makita nga larawan sa Ginoo kay si Kristo mao man ang panagway sa Ginoo nga dili makita. Tungod ni ana sakto ang atong simbahan nga adunay giisa nga cross nga mao ang lansang sa cross nga ang anak sa tao. Una sa simbahan mulantaw kita niini kani adto ang naapaakan og bitin maayo. Pagkakaron ang mulantaw niini maka baton og kinabuhing walay katapusan. Buot pasabot labaw pa sa kaayuhan. So kani adto bitin karon si Kristo na ang pangutana kung gidili nila ang larawan nakatuman ba sila niini nga ipaisa? Unsa may ilang giisa? Biblia. Ato ang parang Biblia. Papel ra na. Produkto na sa simbahan. Wala din sila nakatuman. Una kung makidiskusyon na unta sila. Maminaw ang mga membro. Diha sila makaamgo. Apan atong ubang kung kaigsuunan, mupiya. Kay usahay, pride na lang ang nagpaluyo. Na diha mga igsuon, akong gibilin kaninyo dire. Bisan sa lisod nga dalan, dili ako matagam. Tungod sa padayag na ako isip usa ka nagkat-on niini, trabaho na mo nga mapasabot. Okay mga igsuon. Kung gibawal pa general ang paghimo og mga larawan, ang atong mga kaigsuonan nga unang mga Kristohanon kaniadto sa ilahang panagtigong, panagsimba kay nahadlok sila sa mga manglulutos. Naa sila magsimba sa mga langob. Ato makita sa video, picture, kadiin sa langob, nagkulit usab sila at mga larawan. Ilalom sa langob, adunay mga larawan gipangkulit sa mga unang mga Kristohanon. Ana ay mga larawan. Ano nagkulit man sila og larawan? Aron adunay sila makita, isip, nagrepresentar sa butang sa tao nga balaan. Daghan kaayong mga larawan nga gipanghimo kaniadto sa mga unang mga Kristohanon, ilalom sa langob. Kani adto kanang larawan na si inahasa ko na ni Panabang. Usa ka na kalarawan bisag inyo nang i-search. Usa ka na kalarawan ang unang giprint ni San Lucas. Excuse me. Sa tuang Ebanghelyo karon sa Lucas. Unang imprinta nga larawan, Mother of Perpetual Health, inahan sa kanang Panabang. St. Luke painting around the year 60 AD. 60 AD. Naghimo siya og larawan.